Kamong mga pobre, wala ginwa ning kwartaha. Ha? Kaning kwartaha, puti ginindaghana. 6,000 allowance ra ni nako. Usa ra ni kaadlaw nako. 6,000. Kita mo ana ho, buntod. Kani diri tanan. Ako ana, ug nakapalit na pug kog motor. Kita mo ani? No. No. Kamo, wala gid mo ani no. Wala gid mo. Wala gid mo. Basta si DJ Dale Dablo ang magtirada, sigurado. Kamang ka. Kamo, wala gid mo ani no. Wala gid mo. Wala gid mo. Kumpletuhin ang nobela ni Dr. Jose Rizal, Noli Blanc. Noli Di Castro. Kumpletuhin ang nobela ni Dr. Jose Rizal, Noli Blanc. Noli Di Castro. People Beats Production. Basta si DJ Dale Dablo ang magtirada, sigurado. Kamang ka. Kumpletuhin ang nobela ni Dr. Jose Rizal, Noli Blanc. Noli Di Castro.